Round 1 game. Ay, sa akin na. Una sa tanan. Ako'y magic. Marky Anciano? Oh, anak sa din ni Gary Valenciano. O may din mo sayaw, Lili Robredo, presidente. Marky Anciano? Long time no see. Oo, nagkita mi ani katong na ako'y battle sa Bugo City. Yan nagpa-picture ang iyang babae. Di man nung datong lagbara, pero pagkakita niya ni, laglag iyang brow, panty. Di man kon, idol makuno ko niya, bisag dili ko si 6'3", pero lahi ko mutira og 6'3". Kaya kato na ako sa Bugo. Feeling close kayo, pagkaibaw niya na ako'y blow. Mataan ba ni Spinyan doon ko, kay bisan asa kumuadto, naapirmi sa kong luyo. Sunod ba ayaw pag apurado, kayo maglagot ko, pais mo konti ka og bagaso. Karon mo makita kung sa silo ko mamuduwa. Nain ko muduwa, kay og naduwaan ba ka? Dugay na tikang giguba! Inana ko kagahi mo suwat. Tungod kagahi na ko musuwat, mabugo ang lapis. Kanang bilonggo nga lapis? Ako ning iduslak sa imong kandiis. Manaya ko palaguta kay lain ko maglagot, mura ko og bayot, mangumot ko og buhok. Awa na may buhok. Ako na ni butang tayis iring. Ay, motherfucker!